Hoy Marisol, ang imong utang! Say utang mo kumangutang sa imo ha. Aw mauna ni Ron. Maayo mo sell stock ug mangutang unyag sukton magpalimot-limot. Kalma lang Marites no. Murag dili man pud ta amiga. Uy Marisol, wala roy amiga-amiga. Bayad na. Alang Mars. Wala pa ba ako ikaw kwarta-kwarta Mars? Pasensya na Jud. So mauna ni Ron, utang lipay, sukot likay, bayad dugay. Bayad na. Kay mag-shopping pa ko mga kog hardware, magpalit kog kabilya, martilyo, raisang ako ipukpok sa imong ulo. Alang Mars, pasensya na Jud kaayo Mars kay wala pa jud koy kubayad sa imo. Pasensya na Jud. Kabalo ka man Jud sa kuha nga. Single mom. Nya, wala mga bungi sa kuha. Ay, este, mga buhi di ay. Aw mauna ni Ron. Kangayan nimo anang magpaluoy-looy. Kanang dagway na yung magsismigol na naa sa The Lord of the Ring. Kabalo ka Marisol, may namatay na bayaaning pangutang. Kabalo ka Marites? May namatay na pud ba aning sig panukot? Makapanukot murag makalugit og giti. Aw mo ato. Adi man pag ko magpalugi no. Sa bali-baliong ka na imong bukog. Wala roy hiluton. Bali naman dyan daan. Ibtong ko na ron mo ulo. Wala ka naman Jud. You too. Hoy! Kung saan ang drug sinimulutay naman mo? Kay kaninang utang suktong dili mo bayad. Okay nang utang kapod man di ay. Wa ka mo bayad. Takay watay kwarta. Pugson man pud ta. Ta kay mamugos kapod man di ay. Wa ko na sa kwarta. Takay dugay na ni siya nang utang sa ako ah. Wa siya bayad-bayad. Kinangutang kapod man day sa iyaha. Unya, wa ka pa bayad. Maaywa ko mo bayad. Kay buwad lang to akong giutang. Gi-order na ako sa iyaha. Unya parat pa jud. Unya mabayad pa og shipping fee, mura bag katamis po na ng bulara. Unya ikaw ana malipay ka. Pakanon ka ng parat nga buwad. Parat pud man di ay. Sala na nimo. Aw buot lang dito mong order Mars. Asa ba daw kita una ako sa listahan? Aw Mars, sorry Mars. Sa silingan man di ay ito. Pasensya na Mars, ngari isa ko. Ikaw man buda itong silingan. May pawig-wig ka pang nalalaman ha. Bayad na si mong utang. Bayad na si mong utang. Bayad na si mong utang.
Oh, Alam, Mars. Wala pa ba ako kwarta-kwarta, Mars? Aw mauna ni Ron. Utang lipay, sukot likay, bayad dugay. Bayad na. Kay mag-shopping pa ko. ato. Alam, Mars. Pasensya mo din kaayo kay wala dito ito bayad sa inyo, Mars. Ano ka pa naman sa ko, Mars? Sige, ma'am. Wala pa din mga bungi. Mga bungi din. Okay. Fight. So mauna ni Ron. Kangayan mo ng paluoy-looy. Nung dagway na yung nagsisimigol na nasa The Lord of the Ring, kabalo ka Marisol. Balik naman dyan ni Daan. Ito ka na imong Ato. ulo. Balik naman dyan ni Daan. Ato. Balik naman dyan ni Daan. Kay balik naman yun da. Fight. Noted. Ito ka na. Istorya. Teka, ninangutang sukon, dili mo bayad. Di mamirit ka kang pod. Okay, nangutang na po naman di ay. Ato. Takay mamugos na po naman di ay. Mauiwa ko yung mubayad. Ay, Ato. mauiwa ko mubayad. Kay buwad ra akong giutang. Kunya online pa jud. Kunya bayad pa ko shipping fee. Mura ba nga itong kwan? Parat po man di ay. Sala na nimo. Natiyok. Go! Natiyok. So what's up mga kachoy? Salamat gitapos din mo among video. Ug now it's time to shout out sa mga nag-comment sa among latest video. And ang mga nag-comment sa among latest video, shout out ko kang mo ni sila. Queen Jaira nga nag-comment sa among latest video nga makatawa man ko permi sa inyo mga video. Oy, salamat sa imo. Shout out sa imo Queen Jaira. And G Intern Moment, shout out idol, lingaw kayo ko, more video pa idol. Okay, salamat sa imong comment. Og shoutout sa imo day. Og shoutout day ko kang Angela Masdo. Yehey. Yawa. Og nag-comment mga emoji. Mo yung comment. Then, muli, present siya permit si Island Halfcast in Dailubay. Subscribe po ninyo guys. Subscribers po na mo. Hihi, isuga oy. Okay, salamat sa imong comment. Shoutout sa imo. Og shoutout day ko kang Buhay Probinsya. Good content sa idol. Pagpatuloy nyo lang sending support. Okay, salamat sa mong support. Subscribe po na ninyo guys. And shoutout tayo ko kay Jerix Katuday. Ang comment niya nga nag-comment og keep on vlogging. God bless po. Okay, God bless po sa imo. Salamat sa imong kuan. Okay, shoutout tayo po ko kang Mary Jane Sumayang. Permi nagasubaybay sa among videos. Salamat sa imo. Yati jud sa kita mo. Ito yung comment. And sa mga gusto mo pa shoutout, okay Choy, shoutout sa imong Choy. Shoutout sa Og shoutout dai kay nagpa-shoutout ni siya sa ako, shoutout kay Adrian Septimo, kay Ramel Septimo og kay Recamel Loses tsaka kay Bojo Russell. Salamat. Okay? Sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below then hashtag Kachoy. And please like and subscribe and don't forget to hit the notification bell para permi-pay updated sa among mga kabuang. We are Choy Biners. Spread love and good vibes. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 choy.